kunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoong labing higpit. Day kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ukulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Pedro ug San Pablo, mga apostoles. Si San Pedro mao ni ang original nga membro sa 12 apostles. Niya gihimo ni siyang murag tawgo natog leader, head sa 12 apostoles. Gitugyanan siya sa Yahweh sa langit. Niya kani si San Pablo nakuan ni siya, na-convert imbis nga persecutor sa Catholic Church, nahimo siyang preacher of the Catholic Church ngadto sa mga yuta, sa mga hintil or mga pagano. Didto silang duha na priso o gipatay didto sa Roma mga tuig 64 to 68. Kadungan-dungan ni sila ni mga tuiga og kamatay nga maunang gipasidunggan sila sa Roma together, kay mga gitawag sila haligi sa atong Roman Catholic Church, or bisan gani sa Roma nga nasod sa mga Katoliko, patron silang duha. Muna atong iyampo nga ang gitudlo sa mga apostoles, labi na sa gisaksihan sa ilang dugo. Si San Pablo giputla ni Sliog, si San Pedro gilansang sa cross. Hinaoton ta kining pagtuo nga ilang gipuy-an o gipakamatyan mahimog yung aktibo sa atong kinabuhi. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagsuporta sa atong mga projects, pagpamalit ani atong mga slots nga unta tagaan sa sila sa Ginoo o kalig-on sa pagtuo o kalampusan sa ilang mga gipang buhat o giplano. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan,
kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog niining solemning piyesta sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan nakadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahona, si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipriso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardiya nga tagupat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kaliwas sa pangilin. Busa, gipriso si Pedro didto sa karsel, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabii sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapos siya duha ka kadena ug labot pa may mga gwardiya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Og sa kalit, mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyug sa anghel, gipukaw siya o giingnan, bangon dayon. Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo og nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niyag nakakita siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardiya ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan, ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon, ang iyang pagdaig mana kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw, sa pagsampit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila, nga mahadlokon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila, tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga mahadlokon kaniya. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini, giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagna alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong
nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom og dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, kami ay gawin daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagtuo nga padayag ni San Pedro sa panahon nga ang mga apostoles wala pa kaayoy klaro ang ilang pag-ila ni Kristo isip Mesiyas, maoy nagsignal kinsa ang gipili sa amahan nga piyalan ni Jesus sa simbahan nga iyang gitukod. Munang ningon si Jesus, kining maong kamatuuran wa moabot nimo gikan kang bisan kinsang tao, kundili gikan sa akong amahan. Nya gikan ato ang maong pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles, gipatakod na ngadto sa tanan nga motuo sa ilang giwali. Nya nahitabo
nga si San Pablo o Saulo man na siya sa una, usa siya sa mga naglagot sa mga nagsigig sangyaw sa pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles. Mao tong gilutos niya ang mga magtutuo o gipamatay. Gani si Esteban, usa sa mga 7 deacons nga pili sa mga apostoles, gipapatay ni San Pablo, niya gipangpriso tong uban. Apan doon nagyoy gahom nga nag-uban sa pagsangyaw sa maong pagtuo kay si San Pablo, murag gimilagruhan ba, diigo siya sa dakong kahayag niya, natumba siya samtang nagpadong siya sa Damasco nga gusto siyang tiwason gid niya priso kato mga nanagan nga mga magtutuo. Diha siya sa daan, naigo siya tong murag kilat baka to, natumba siya niya, nabuta niya, nakadungog siya sa tingog ni Hesus, Saulo, Saulo, nganong gilotos mo ako. O pagkabati niya sa tingog, ning surrender siya ngadto ni Hesus og niingon siya, unsa may akong buhaton Ginoo? Siya padayon ngadto sa Damasco kay sultihan ti kadidto og unsay mahitabo, unsay akong misyon nimo. Ug didto sa Damasco gisugat siya ni Ananias katong leader sa mga magtutuo ug giayo ang iyang pagkabuta, ug human ato gibunyagan siya ug sugod ato nahimo na sad siyang magsasangyaw, lig-on kaayo nga magsasangyaw para ni San Pedro. Nya mura sila gitunga ni Hesus. Si San Pedro nagsangyaw diha sa mga Hudiyo na nasod, nya si San Pablo mo'y nagsangyaw ngadto sa mga paganong nasod na apil na tadinhi anang mga pagano kitang ni as Pilipinas. Mga produkto tas pagsangyaw ni San Pablo, nya si San Pedro didto sa mga Hudiyo. Pero usara kapag tuo ang ilang gisangyaw, munang doon natay credo sa mga apostoles, unsa may pagtuong ilang isangyaw nga si Kristo ang Mesiyas gipadala sa Amahan o karon gikumpleto ang simbahan pinaagi sa Espiritu Santo. Mao na ang atong pagtuo gitawag og Trinitarian faith, na there is one God, 3 persons. Nya kining pagsangyaw nila ila ning gisaksihan bisan pa man og gilutos silag maayo. Diya sa atong unang pagbasa, si San Pedro gipriso ni Herodes, nya si Santiago nga ilang kauban giputlan sa liog, gipapatay ni Herodes. Si San Pablo atong ikaduhang pagbasa, wa nasad putlan na nasad siya sa liog. Nga unsa may common ground nilang duha? Unsa may common ground? Si San Pedro gipriso, nya patyono na sad. San Pablo schedule na sang patyon, pero ang positive kayo, wa sila mahadlok sa kamatayon. Lingiyay mong tupad, ingna ika mo schedulean nga patyon ugma, hadlok ka? Ingna kung naagid ba pananglitan madayon ning gubat sa China o sa kanini ang Philippines, nya ang China di komunista man na, kontra man na nila ang kaning Katoliko, nya prisohon dayon tab, schedulean dayon tan patyon ini kaugma, unahon ang mga lectors. Saban hadlok mo dili agin mo tingog. Kasagaran na to mahadlok. Pero si San Pablo, unsa may iyang giisip sa iyang kamatayon, kadaugan, success. Natapos niya ang lumba, matod pa niya, og hapit na niya dawaton ang reward, ang purong-purong nga dili malaya, ang ganti nga dili malaya. Mausad ni ang baruganan ni San Pedro o baruganan sa tanang mga santos
apil na ni si San Vicente Ferrer ug sa mga taong santos ang kinabuhi nga ang kasakit ug kamatayon dinhis kalibutan sa pagsunod nato sa Ginoo success. Mao bitaw kaning divorce bill unsa man na gi-forfeit ang gitawag natog espirituhanong ganti. Gitudluan ta sa paghigugma sa atong lawas nga mamatay ra gyapon unya wa na gid hinuoy spiritual reward. So ang nindot unsa man sama sa mga apostoles mopadayon ra gid tag saksi sa pagtuo nga atong dawat sama sa pagtuo nga gidawat sa banag asawa. Unsa may gidawat nga pagtuo sa bana og sa asawa? Unsa man? Kinsay makarisay tagaan ako 3,000 na at the count of 3 1 2 3 naikog sa tingali mo kay wa man sa koy 3,000. Ang pagtuo nga gisangyaw o gipadayag sa banag asawa katong pagkasal miingon sila itugot Ginoo tanawa itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug huna-huna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway ug sa kapitos sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Sige. Atong in Englisson. Unsa man in English ana? Grant us, O Lord, from this day forward. Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Kana mo'y pagtuo nga gibarugan sa banag asawa. Kunya isigi ginagsangyaw hangtod gyud kang mamatay ug maunay gitawag og success. Sige, lingay mong tupad ing na successful pa ka hangtod karon. Ing na successful ka. Mubuwag na gani ka, mubiya na gani ka, makigbuwag na ka sa imong gipanaaran, failure na ka. Failure na ka. Nga naman, ang sign of success nga mamatay ka nga nagsigi og profess ni anang maong pagtuo, ni anang maong commitment or vow. Muna, congratulations sa mga successful hangtod karong orasa. Lingay mo to pa ina. Congrats. Congratulations. Nya kanang dili mo lingi, wa na siya. Wa na ma-successful. Nya mao man ni ang giguba sa kalibutan, gibutangag divorce aron maguba ang maong panaad. Nya unsa may gisultis divorce, dili gani ka makigbuwag, patay gyud ka kaguol, patay gyud ka sa kasakit, patay gyud ka sa konsumisyon, hadlokon tag kamatayon ba. Pero og arita mo tan-aw sa pagtuo, unsa may gisulti ni San Pablo, kining maong kamatayon nga umaabot, mao na ni ang akong success, mao na ni ang akong kadaugan. Karon musod na ra ba ang palarong pambansa anhir ba sa ato, no? Awa mo kay baw? Kana bang palarong pambansa ba nga ang atong mga eskwelahan magkumpit-kumpit sila, ang atong mga athletes anhis ato ana Cebu City amot og niya ba kay ihil din ni dapit sa liluan na abata dire national class nga sports facility. Arag to araban tingali Cebu City. Amot og naa ba ka sa dinhi aning norte or sa south, basta ang sentro gyud sa palarong pambansa Cebu City.
Ana, unsa man ang ilang buhaton? Kompetisyon. Unsa may isultis mga coach, kanang coaches. Sige, likod ka kontrol. Ayaw, sige. Ay kabalaka. Ana ganing, believe in yourself. Ana, ang importante, you can do your best. Ug unsa to'y atong game plan, buhata to, i-execute to, ay kabalaka. Ana, dito sa speakers, sige yun. Hapit na mapildi, ayaw, you can, sige yun. What is important, you can finish the game. Di ba? Ana, mana? Dili na yun, ana. Ana na eh. Muna kaming mga pari, kami mo'y tig-abiba ninyo, sige yun, sige. Sa pader, lagom na kayo kunang, sige lang. Mamatay ra lagi ka. Nya padir, unsao naman lang ni akong mga anak, ay kabalaka ang Ginoo mao'y nagatiman, ana. Nya ikaw tagahan kag reward. The more ka nga makahatag og maayong kaugmaon sa imong mga anak, kung tuan na kas langit. Mao na nahitabo ni San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz, minyo man na siya, nya na mga anak, patay siya dito sa Japan. Gagmay patong iyang mga anak, iyang asawa, batanon pasad kay mga 40 pa man iyang edad. Ang resulta, namatay siya ug ang iyang kamatayon nahimong grasya sa iyang pamilya, grasya pagani sa atong nasod, grasya pagani sa tibuok simbahan. Kung kanus atapat yon, anha diha mubaha ang grasya. Ang divorce nagsulti, biyain na kay disgrasya. Pero sa ato, grasya. Nindot no. Ako bitaw, karon sige kong pamaligyag slot. Kaning atong SBF dag, 500 pesos lagi ni para sa atong kumbento. Pero hinay-hinay gyud ang halin. Ang ato sang MMHD para sa Kapilinya de Fatima, tag 1,000 ni siya ang iyang presyo. Hinay-hinay ra gyud halin. And ko Lord, dili na lagi paspas ang halin, di pras una. And siya nga, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, until death, ibaligya gyud ang slat. Di ba? Ako gining padayonon. Ibaw man kong mahurot ra gid ni kay naa man si ato mga kauban nga sige gyud. Nya kaning wa pa kapalit kay baw ra sad ko nga moabot ra gyud panahon nga makaamgo mo nga ang pagpalit di eg slot mao di ay ang sekreto sa tinuod nga kalipay o gitawag nato spiritual and physical wellness. Naman tayo magagitawag og wellness program sa atong gobyerno. Bisang din ni simbahan, naman tayo mga wellness program. Pero og dili ganina moabot sa atong kalag, kanang atong wellness, wa na'y kapuslanan. Nga, unsa may makapaabot yun sa atong kalag, kana bitang magmartyrdom na ka. Kanang gitawag natog heroic generosity. Kana bang murag byuda, katong byuda nga kabos, nagihatag niya ang tanan, hapil na ang iyang panginabuhian. Mausa na gibuhat sa mga apostoles, ang ilang pagsangyaw dili lang kutob lang sa panahon nga comfortable moments, but also during uncomfortable moments. Ilang gihatag hastang ilang dugo ug ang ilang lawas aron patyon para sa pagtuman sa ilang misyon na pagsangyaw sa maayong balita. Mao sana kita dinhi padayon sa tagpalit og slot, kitang mga nakasabot niini og naay gugma sa simbahan og naay grasyang nadawat gikan sa Ginoo. Padayon ta, di ta mohunong kay ngano man ang atong katapusan ani mao ang reward didto sa langit, dili diri sa yuta. Mag-unsa magsikag tigom og bahandi sa yuta, zero balance ka didto sa langit, no? Katapusang lingi sa imong tupad ina pilay balanse ro nimo dito sa langit, na pila kay balanse nimo, percentage lang
mga 10%, 100%. Kung 0% ka diri sa yuta sa imong desire to save money, 100% ka ang imong bahandi didto sa langit. Pero ang imo gani dinis yuta, 90% ang imong desire to save money, 10% ra ka didto sa langit. Posibleng basig dili ka mo qualify kay birahon man ka sa 90%. Di ba? Ana na siya. So labihag yun ang pag-share kaysa pagtigom dinhis kalibutan. And that is the way to become successful and holy. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa pangalian nila ni San Pablo ug ni San Pedro, mga muyo kita sa atong panginahanglan ug masaligong muingon, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian nga gipiyal kaniya sa Ginoo, uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo, diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmaon na nato ang atong pagtuo ug magmadasigon kitang mopaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag ug kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mamanunta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios ug Amahan namo, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo sa pangaman nila ni San Pablo ug ni San Pedro, mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayag kahimaya sa inangalan, alang usab sa atong kapuselanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles kining gasa nga among gihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan, og makatabang kadamo pagsaulog nining sakripisyo diha sa gugma og kahiusa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay uta. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami niining among pagpasidungog sa imong halangdon nga mga apostol, kang San Pedro among pangulo sa pagtuo ug kang San Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nagambit sa kamatayon sa pagkamartir o gidayeg sila sa tibuok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles ug sa tanan mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimong makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ako angay nga makalawad kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pa sa masa kaayo mo. Ikaw ang bugtong agi paabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga mahilayo ako sa hugot nagatuon. Na ikaw sa altar, sa adlaw gabi, ikaw nagahulog, nga dunggon ang imong pagtawag. Magampo kita. Ihatag Ginoo kanamo nga nabusog ni ining sakramento ang pagpuyo og kinabuhi diha sa simbahan, sa ingon nga samtang nagmakanunayon kami diha sa pagpika sa pan og diha sa doktrina sa mga apostoles, mausaunta ang among kasing-kasing og kalag, linig-on sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Ang ato lang buhaton, magsigi gitag hunahuna na human sa atong kamatayon dinhi, mao na gid na ang success or madawat nato ang reward. Pero moatras ta, dili gid ta kadawat og reward. Salamat sa nagpadayon sa pagsuporta nato dinhi, pinaagis pagpamalit og mga slots, makadawat gini sila rewards. Sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG, na natay halin na 27,286 ka slots, na apay 32,714 ka slots nga available. Nya naasa ni si tag 500 pesos per slot. Nya naa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 80 ka 16 slot challenge. Nya sa ato sang special slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD, nakadawat na sa taghalin nga 3,124 ka slots, 2,723 din sa ato, 401 dito sa Kapilinya. Nya napay 2,876 slots nga available nga tag 1,000 pesos per slot. Nya nasa ni siya ay 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos, na apatay
na nasa tayo nadawat nga 13 ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Nga to sang DSAP, atong investment slot nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Open pasad siya for more investors. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nahulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.